Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Niya ang mga isina nga atong gibiyaan. Inagako ka na. Ay, Siena! Ay, nagako ka na. Dili tinuod nga mi palayo Siena. Gitaguan nila Siena ug ilang gibanos-banusan ni Leon ug Jonas. Galit ko nung nawa, Siena. Masaylo ako. Kapag wa ko may bahaw kung hain na, Siena. Basig hila na kining gipatay. Nag-antos, Siena, sa kamot ni Jonas ug Leon. Grabe, kapait, nagihaan niyan. Nanong ka na sa ospital. Nanong ka na sa ospital. Ayaw. Nahibaw ko. Dili ko magdugay. Mamatay na ko. Magpusil ni Tonton nga rin ako. Nag-ampo kong milagro. Gitugot yun kay mitungha kagyud Greg. Kaniadto pa Greg. Wa ka pa mataw. Apil ka na. Saway katapos ang pagdumot ni Leon. Nagdumot na siya sa imong amahan. Kay kipatay sa imong amahan ang iyang amahan. Si Leon ang nagita og paagi. Aron lisuron ka sa kauban pa mo sa militar. Mahayog yung mangita og paagi ang sakop sa yawa. Aron madani og mutuo og mailada ang matarong. Leon ang naghilog sa imong kayutaan. Padol imong dungkan. Maglugos na ko sa pagtingog. Padol Hermelia. si Tonton, si Leon, nagrip sa imong asawa. Ayaw na pagbiya sa imong lawas, Hermelia. Ayaw na pagbiya. Papiyo nga una og tarong ni mga mata. Salamat, Hermelia. Leon! Jonas! O ikaw! Tonton! Uy, ka na, iwan! Leon! Jonas! Leon! Jonas! Ablihingit! Ablihingit! Dali harap sugod! Bantay mas palibot, ha? Ritchie! Bantayin niyo ang palibot! Nausap siya! Bantay ko sa palibot!
Sige, lagi! Sige, dali! Mid. 5 left flank. I will take right flank. Go! Ikaw, Cobra 1. Ikaw, Cobra 2. Greg, mapipagsoon na mo sa takong compound sa ilang simbahan. Palihog ka nan. Ako ang itaon ang amahan ng kanata. Pero unya lagi, hain ka man. Padahon na media. Kung magdugay mo, Greg, di na mo magkaabot sa gubat-gubat rin. Doon na Out. Reyes. Lim. Ramos. Tan. Kundi. On me. Ikaw, Cobra 5. Watan niyo akong sinyas. Oh, dudas na sniper! Dudas na sniper! Ayaw ka, Luke. Ayaw ka, Luke. Bulahan ka. Bulahan ka. Imong kasing-kasing ihalad ni Lucifer. Imo nang makita si Lucifer. Juras! Ilong tunton. Tulo ka mga batan ko nag-ihad karon. Ikaduha pa ka na. Tiwason sa kong amahan ang ritual sa tulo ka mga batan ng babae. Apan Junas! Daghan ang mga bisita sa mga. Himuot og nilipay sila. Silang nasaksihan karon sa rito. Busa pagpuyo! Buhi si Greg! Busa to! Buhi ang tiguang! Tolbang! Nakasod siya sa mansyon. Nagmit, nahurot niya ang nahibilin sa atong sakop sa mansyon. Ipahulong na ka! Kinahanglan nga ba safety ikaw ang imong amahan na uban sa tanan niya mga bisita sa triad? Dani! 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 Dakong buhi si Greg! Usa! Dakong buhi ang tiguang! Buhi! Si Greg! Gisud niya ang mansyon! Don't move! Don't move! May pagkatago ito din eh. Oh! Opa! Ah! Ibanan og duha ang Eco 5. Unom lang kitang nahibilin. Di na kita makalihok. Oh, ayaw mo maglihok! Nakikitang timing ilang mga snipers! Oh! Kisay! Oh! Kisay may tira sa sniper! Oh! Kisay may tira! Oh! Greg! Na sila sa sul sa simbahan? Oh, Greg! Nasa sa sud! Tana, Kernel! Men! Let's go! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!